guys, for today's video di ako ari sa Ayala Mall. So, aning higayon na guys, man ako og simbang dya kay wala man ko naka agwanta sa akong pinahil-hil guys. Idi nagchinilas ko guys, nakapalit ko sa DIY o diba? DIY lang malakas tari guys dya. Kapalit pag jud mi guys, pang Watson ba guys kay para pod mga nindot ko nga to ang kanang kutis ba guys. Para murag kutis porcelana punta kunuhay guys. Charot. Bitaw guys, bisyo ra na sa guys no. Bisyo guys na kailangan nato i-satisfy nga tong kaugalingon guys. Samtang daga pa ta guys. So, mahimo pa ba din na nato og ninjo ta guys di naman o di ba. O pak na pak ang ato ang kuan ani guys no, ang ato ang tikod bitaw guys kay murag na apli jud si jag tujo guys giguntingan jud bitaw guys. Onja kay padong naman mi manguli ani guys, wala joy may tabo nga maajuhon ani guys no, kay nahuman naman mi kaon guys, budget meal lang. So just more po na